Mga igsoon, maayong buntag sa tanan. Our intention for this Mass are the following: Thanksgiving Mass for the good health and grace received of Metro Perry, Wilfredo and Wilma Emnans and family, Clarita Maagad, Espiridion, Reveral, Noel Lawas, and Ria Sinining, Mariano Dinupol family, Mary Jane Nail, Elsa Humawan, Joan and Rilio Casio, Jezeline Centellas, Edmond Calagvas, Maria Zela Ciela, and Rafael Lamuyo and family, and Baguio family. Birthday of Joseph Abestano. Petition for the complete healing and fast recovery of Father Elmer Dairo MSC, for the complete healing and fast recovery of Father Romeo Beroy MSC, for grant permanent residency of Marvin Louis Ponce and Canada, for spiritual conversion and enlightenment of Betsy Galvas and Laisel, for complete medical healing of Leia Patalingho, for enlightenment, healing, conversion, and deliverance of Irving and Eugene, for the personal intention of Antonio and Amelita Ofrel, for the personal intention of Swarzin and Aname Grace Piquero, for complete healing of Eric Degolacion from cancer, to pass the word examination of Geraldine Mabuyo this coming May 31, 2026, for the enlightenment guidance of Jam Ariani Evangelista Ignatius Jonah Eugenio. Thanksgiving Mass for the 57th birthday of Margie Abing. Alang sa mga kalag ni Father Leonardo, Father Joel, Father Agustin, Father Lauro, Father Martini, Father Pedro, Father Carlos, Father Mercurio, Father Binancio, Father Rio, Father William, Father Joseph, Sister Anisita, Sister Rosita, Sister Claire, Wenceslao, Luzina, Victoriano, Agaton, Aquilina, Felicidad, Macarina, Romeo, Julio, Jerome, Zozaila, Elizabeth, Erlinda, Agustin, Romeo, Mela, Estrella, Mark Jason, Marcelino, Macaria, Olimpia, Lazaro, Francisco, Jeffrey, Telma, Cesarianito, Lucia, Alfredo, Lurito, Roberto, Flaviana, Montanio, Semprosa, Jeronime, Rosita, Josephine, Virgilio, Benvenido, Emigdio, Joan, Charito, Susan, Beatriz, Harvey, Sofia, Ellen, Rogelio, Gudoberta, Celestino, Esther, Reggie, Romana, Berseldi, Chris Jovert, Teresa, Josepina, Antonio, Senyor, Stephen, Nino, Laude, Antonio, Nanita, Rupina, Refa, Reta, Raimundo, Rokina, Tereso, Benicia, Eleuterio, Luciano, Cesario, Cesarianito, Erinia, Victoriano, Fernando, Felipe, Lucrecio, Corazon, Nectulo,
Rafael Josepa, Herbacio, Juliet Ricardo, Limerida, Andreusa, Juanito, Enar, Arturo, especially the soul of earthquake and typhoon victim aborted baby. Daghang salamat. Palihog manglugod ang tanan, pag-ampo alang sa kaminyoon ug banay, sa ngalan samahan, sa anak, Espiritu Santo. Amen. Labing makagagahon, maluluyong Diyos, magmumog na sa tanan, gibuhat mo ang tao, aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon, aron malig-on ang katilingban, lalaki o babae. Solemneng saad sila nagbinayluay. Gihatag ni mo si Jose ug Maria, San Luis ug Santa Celi Martin, sumbanan ug sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinaagi sa ilang pangaliyang, dasiga ang tanan mga minyo ug banay. Kaluyin taon ang katawhang Pilipino, nga midangog kanimo, dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo boti pahamtang. Batakang balaod, wala gisunod, sagradong saad, wala gitagad. Banay ug nasod maangin, bata ug balaod, gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, padangat ang kinaatman. Liguna ang panagigugmaay sa mga magtiayon. Himuang ang ilang panagiusa malipayon, hulagway sa malungtarong kalipay, tali ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. O Jesus Maria Jose, tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Celi Martin, iampo ninyo kami. Pag-ampo alang sa kanonisasyon ni Arsobispo Teopilo Camumo. Makagagahong kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Teopilo Camumo, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo. Isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug magihatagon sa gugma, alang sa kabut ug sa mga nanginahanglan. Itugod ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panigingnan, kung makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapabsanon kami manangalyo po kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Mingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay. Tinunoa luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igaampo mo kami mga magkasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen.
Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak, Espiritu Santo. Amen. Lungsod nga balaan ani ata karon sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Parianong lungsod, parianong lungsod, awit pasalamat tibok nason. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon sa iyong kabuntagon, pagdaig og pagpasalamat sa Dios ihalad ta. Kuyog sa atong mga pag-ampo sa mga grasya nga atong pangayoon kaniya nining adlaw. Busa maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsalmot karon niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dakuyamo nga una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala
akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay kulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw. O hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios, nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtutuo, paghigugma ay kamo sa kinasingkasing gayud. Kay kamo gipanganak pag-usab, dili pinaagi sa tao, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang balili mamatay, ug ang bulak niini malarag. Apan, ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Daigang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem.
Daigang imong Dios o Siyon, kay iyang gilikon ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daigang Ginoo, O Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhon kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hako. Ang iyang mga balaod o nga mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Alleluia, alleluia. Isuit mo, Diyos, kay maminawa mo sa mga ipahul mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, isuit mo, Diyos, kay maminawa ako sa mga ipahul mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna si Jesus sa iyang mga tinul-an og nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tawo nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinun-an o gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati kamo, matod ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem og itugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon og unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, natuson og unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus og miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun molingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, og makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan.
Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nagngasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Unsa may imong pangandoy samtang niya ka niining kalibutan. Samtang kita naning kamot dinhi sa pagtrabaho, sa pagpuyo, sulod sa atong katilingban, unsa di ay imong gipangandoy. Ang tao mangandoy man. Mingon ta wala may bayad kung mangandoy ta. Apan unsa man ang matang sa pangandoy nga imong buot kabuton. Samtang si Jesus kuyog siya mga tinun-an o sa mga magtutuo, padulong sa Jerusalem, si Jesus gibati niya ang kahangawa, kapag abot niya dito, alam niya, paabot niya dito, mo na ni ang katapusan sa iyang kinabuhi. Dakpon siya, taralon siya, bugal-bugalan, ludan, latuson, ilansang sa krus, patyon. Apan mingon siya, on the third day, mabanhaw pag-usab. Samtang si Jesus gibati sa kahangawa, kat sa iyang pagkatawhanon sa makanato, mibati siya anang nga kahangawa. Ang iyang mga tinun-an, wala makasabot kaniya. Instead, nangahadlok sila nga mangutana. Pagkatapos, miduol ang managsuon, Santiago o si Juan. O, niingon kang Jesus, doon na kami ipabuhat kanimo. Unsa na, inig maghari na gani ka, palingkura ming duha ni utol, usa sa imong tuo, usa sa imong wala. Mingon si Jesus, wa kamo makasabot sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Yes. Tubag sila. Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako pagabunyagan? Yes. Mingon si Jesus, tama, makapabunyag kamo ug makainom kamo sa kupa nga akong imnan, pero ang pagpili kinsay palingkuron sa akong tuog sa akong wala, dili na ako iya na sa amahan. Nya gitawag ni Jesus ang mga tinun-an kay nangasuko man ang napulo. So there was conflict within the 12. Gitawag sila o giingnan nga sa kalibutan nga sukdanan, ang pamaagi mao nga ang mga tao nga ngangandoy nga dunay power aron magmando sa katawhan. Apan giprangkahan sila sa Ginoo, dili kini mao ang inyong sundon. Dili kini mao ang paagi alang kaninyo. So kung usa kaninyo mangandoy nga mahimong dako, kinahanglan siya iyang batunan sa iyang kaugalingon, kanang gitawag nato nga mualagad siya. Ang usa ka madakong tao kinahanglan nga mahimo siyang ulipon, mutubag sa panginahanglan sa katawhan nga iyang alagaran, dili aron magmando sa katawhan nga iyang alagaran og labaw sa tanan, dili aron kawatan niya ang iyang katawhan nga gitugyan kaniya aron alagaran. So mao na nga gitawag nato og purification of motives. Kitanan man ta na ay pangandoy. Sige, pananglitan gusto ko nga mangandoy ko nga mahimo kong professional, makakabot ko sa akong kurso
nga akong gusto. Ask yourself why you want to finish this course. Ask yourself what will be the effect of this sa akong kaugalingon and what will be the effect of this para sa among pamilya, sa akong mga higala, diya sa atong katilingban. Kay daghan karon ang nangandoy apan wala mamalandong sa ilang gipangandoy. Busa ang ilang pagkabot sa pangandoy, sakto pa to nga motive, apan pag naa na ilang nakabot, wala na masakto ang pagkinabuhi. So mo na nga before ta mangandoy, nindot po nga malandong ta, unsa may tuyo ni ini. Di pananglitan, hapit naman po ang political election barangay o SK. Daghan magyuna managan. Apan o sisaha, unsa may motivation aning tawhana nganong miapil siya sa dagan bugnong lugaynon. Nganong miapil ka? Daghan ra bagyo kaayo mga ilad nato dining dapita kay wa magyoy mo ingon sa kanang mudagan nga ako magpapili ko para madato ko. Wa magyoy mo ingon ana, unsa may isulti? Magpapili ko kay buot ko mo alagad kaninyo. Buot ko nga muserbisyo kaninyo. O, anak siya, pagkahuman, tinuod ba ng iyang gisulti? O, ya pagkahuman di ito, daghan kaayo nga misulti nga magpapili ko kay buot ko mo alagad kaninyo, daghay na hitabo, kakini sila nga naglitok, wa makasabot sa ilang gisulti, mga suko sila kung naay muadto sa ilang opisina kay magpatabang. Ang uban kanila, nangawkaw sa kaban ng bayan. Ingon mo alagad, nangawat man lagi hinuon. Ingon mo alagad, pero lisod pangitaon. Ingon mo alagad, unya, paghimog proyekto, unahon pagpangutana, pila may ako diha. Mao ni karon ang problema. So, ingon sa Jesus nga, dili man sayop o dili sala, nga mangandoy ta, apan, examine your motivation. Ang mga tinunan like us, nangandoy sila nga naay power. Nangandoy sila ang una, ang duha ka magsunag, una-una nagugduol kang Hesus mingon nga, Lord, pumulingkod na kasi imong trono, kaming duha palingkura baya sa imong tuo ug wala. So, kanang hangol sa gahom. No, hangol sa gahom. Daghan man po'y hangol karon sa gahom nga dili mo undang. Dili mangita og kanang ikapuli kay sila ragyod ningon ni ana. Mabeta nang maingon ang atong kuan nga nay proposal nga no to kanang mga dinastiya sa atong nasod. Posible man na nga makaayo ang kanang dynasty pero most of the time di makaayo kay magsabot-sabot ra man pud na sila. So mo ni tan-aw nato nga unsa may motivation. Si Jesus, gi-check niya ang motivation sa iyang mga tinun-an o giprangkahan sila kung ang kalibutan nangandoy nga dunay power aron magdominar sa mga tao. Dili kini mao ang paagi alang ninyo. Unya kanang nanagan og mudagan pa kay mga Kristiyanos man, mga nagtuos Ginoo, so dapat i-check nato ang motivation. Kung kini ba ang ila bagyong kuan kanang motibasyon tinuuray bagyod nga pagpanghalagad kay luoy kayo ang Pilipino sige ra ta ilad-ilaron panahon sa eleksyon tagana kag 50 butar na kadayon luoy kaayo unya sige tagreklamo nga ingon ani nganong ingon ani sa badiha oy gibayran na baya ka tong niaging eleksyon wa na tay katungod sumaw na mga igsuon check the motivation kung ang iya bang motivation alang sa kabus alang sa katawhan nga nagkinahanglan pagpangalagad. Tanaw bitaw, si Jesus nahingawa. Daw naguol, daw gibatig tawhanong kahadlok. Ang mga tinunan, wala gyud in taon makakonect emotionally. Hinuon, nag-una-una og pangayog, Lord, kami sa imong tuo ha, o kami pud sa imong wala ha, kay ana. Mo na nga, ang ato bang mga mudagan karong umaabot nga Nobyembre 2 sa batoy lagi propose. Unya, doon na ba siya connection sa pagbati o kahimtang skabos? Kana bang is your desire connected to true service? Kaya giprangkahan kita ni Jesus.
nga dili kini mao ang paagi alang nato. So kung Kristiyano ang mudagan, kinahanglan nga aduna say sinseridad sa iyang tinguha nga mualagad sa katawhan. Bisan og dili Kristiyanos, apan anaa sa iyang teritoryo, kinahanglan nga adunay sinseridad. Unsaon man nato pag-ila sa sinseridad sa tao? Makita man nato nga dayag unsay iyang binuhatan, unsay iyang pinulungan, o unsay iyang pagtagad sa mga ordinaryo nga mga tao. So diha ta magtan-aw nga check the motivation of the person. Ako personally, o ikaw personally, o sa man po imong desire, check that motivation. Ang motivation ba nimo kanang mo graduate kag kurso, okay. Unya, sa may imong motivation, ang na ako'y kwarta, ang na ako'y ikapalit ugat. O sa pa may imong motivation, apil ba sa imong motivation nga ang makatabang ko sa akong ginikanan, sa akong mga manghod nga nag-eskwela pod, ang makatabang ko sa among katilingban nga nagkinahanglan pod ani nga kurso. Doon na ba ang imong motivation? Does it include the poor, your family, your brother, your sister? Does it include your community? Kung personal gani ang imong motivation, you have to question that. Kay abi nimo kanang imong kurso, kaning akong profession, kining akong bukasyon will only become meaningful when I connect this with the people. Kay nganong pananglitan, nganong daig na kinahanglan tag-engineer tungod kay na ay mga tao nga maghimog balay. Kung way mga tao nga maghimog balay, wa kay kanang gitaw nga wa kay kapuslanan. Nganong mapuslanon nga adunay mga leader politikanhon tungod kay dunay community nga nagkinahanglan serbisyohan. Nganong gikinahanglan nga dunay pari tungod kay naay mga Katoliko nga kinahanglan og sacramental services and other services sa simbahan. So the meaning of our profession and vocation is always connected to the people. Without these people, wa gyud kay meaning. So mao na nga, the motivation should include the poor, should include your family, should include your community. Kay daghan karon mga professional, mga dato na mo na mahino ikawatan, mo na mahino itiglimbong sa ato imbes kita nagkinahanglan og tabang, kita na mahino limbungan o nahimuon ra ang kabus nga puhunan para makakuha og funding sa lain nga mga lugar, lain nga mga nasod. Ang proyekto dili tarungon mao nang flood control ug uban pa nga mga proyekto na ay mga fertilizer scam ug uban pa nga mga scam sa atong nasod. So pagkanindot no kung ang motivation sa tao is always connected to the community, to the poor, and including your family. Si tatay si nanay nga mga tiguang na ayaw pagkalimti kay sa umaabot kita ra man po'y matiguang na pod. Kung matigwang na ta, kung atong gibuhat sa ginikanan nato, gikalimtan nato, ingon pa ang kanta, gulong lang palad. Mubalik ra pud na. Mao ni tanaw na to mga igsuon nga nindot, let us check our intention, our motivation. Manindog tawag atong ipadangat ang atong mga pangaliya sa Ginoo. Ihalad tang ato kang Kristo ang atong mga pag-ampo o kita moingon, o Ginoo, himua kaming matuod nga mga sulugoon. Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga pangulo sa simbahan mahimong matuod nga mga sulugoon nga nagabuhat sa samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Mag-ampo kita. Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magbansay sa ilang gahom alang sa kayuhan sa ilang katawhan og likayan ang panagsupaki ug ang kawalay pagsalig. Mag-ampo kita. Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Alang sa gubat sa Middle East, mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East o sa kalibutan,
Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Alang sa mga nasod, diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanag, nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug anga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Nga makaamgo kita nga sa mga mata sa Dios ang kalampusan, dili mo sukod, gamit ang sugdanan sa kalibutan, apan pinaagi sa pagtahod nga atong ihatag sa atong isig kataw, magampo kita. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Nga sila nga nagmasakiton, makaamgo nga ang ilang pag-antos, hiniusa sa pag-antos ni Kristo, mamahimong dakong panalangin, magampo kita. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Nga imo tang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga matuoong mitaliwan na makakaplag sa pahulayn dayon, magampo kita. Ginoo, himuha kaming matuod nga mga sulugoon. Labing pakagagahom nga amahan, dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad karon uban sa mga personal nga mga pag-ampo nga giapil nining santos nga misa. Kay kining tanan na among gipangayo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon pagampo kamo ring kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan og sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat
ang pan og bino nga among gihalad kanimo timaan sa among paghigugma og pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig og magdala kanamo nga nasa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kami giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Puno ang langit ug ang lupa sa himaya. Hosana, Hosana sa langitaasan. Daigon ang nagaling sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa pag-asan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upahan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na. Pinahagi sa ito ug pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Inumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya biha kaniya, ihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 magampo kita sa tong langitong amahan sa paagi nga gitudlo sa manunubos. Sa mga langit, pagday unang ibungaran, o ang imong gingharian, matuman ang imong amor. Dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunaw sa matagal na ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Panginoon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami ituyan sa mga panulay. Inunaluwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Cordero sa Diyos, ka nagdamag sa mga sala. Sa kalimutan, kaluwi kami.
mga igsuon na niyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Walahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalak. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Labang sangat ang binaig sa mga kalimutan. Ay kawanan ng Diyos, hanggang kapos na iyang ipagtuon ang puno sa may dako, ang kaanianon nahimong mga gutom, iyang saad sa kaloob. Ngadto kang Israel, iyang imatuod, o ito man, nga tinunanon siya sa pulong niya, ngadto kang doy gundang Ginoo sa kanto. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalaon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo pagampo kamo sa mga grasya sa Dios. Mahigugmaw na mong amahan, gitigom ang imong katawhan din sa santos nga Eucharistia. Nangamuyo kami nga imo silang pandungan sa imong balaang mga kamot, o himuon mo kining adlaw nga magaan alang kanila. Himuon mo ang ilang mga paningkamot
nga mabindisyonan og daghang mga grasya ilang madangat sa ilang pamilya o sa ilang kinabuhi. Panalanginin silang tanan, silang pagpamauli, bantay sila sa kanunay ug luwasa sa mga kadautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, lakaw kamo, dala ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamba